No, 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 no. Ano kuya mga? Wasag sa ko email guys kay sa ka-star na lang para mitik. Ako din ko paningwaon nga mamitik ko rong adlaw guys. Kaya labi ito maabot akong pare nga sa mukat kay maabot to pildi na sa kuan eh. Ita. Tawa guys, pakiton ta mo guys para mitik na ko guys. Tawa guys. Para mitik ka ni guys. Doa guys. Pakita ako ipakita nyo guys ha. Ako ipakita nyo guys. Oh. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Virgin 1 4 star 5 star para mitik na guys. Waon ko ni guys. Akong amigo nagduka, di na siya mahimutang. Oh, Sige anak, duwa abot sa kunil, kita ning pirti katawan, na yung pagka-adika anang duwa. Ay, Kanta pa na para mitik Magsano ni. na eh. Imo kung sa mo kung diri nga para mitik na ni. Mitig god. Kung sa ka-star na lang mitik ko. Buya, Oh, raon buya ka. duwa eh. Na. Lapad-lapad na nasa, oh. Sasay mo cellphone dai. Akong giprenda eh. Dalam Kay, hello na. akong gipalit og load. Kabita to imo ang silo nga bagkaw ni adiya luludok kita ko. Wow, sus. Nawa nang rang ka raw. Ikaw diha ay na pagsamok-samok, magpuyo na lang. Sus. Isa may hero gigamit. Ay, ka naman kupotog tayo. Oh. That, Nakani ka na yan, sa ingana na oh, si Bill. Bill, Oh, alipos na. ah, dili. Tayo na eh. Tayo. Oh, doon bakit itlog mo ni? Ako na, ako na. Nakita rin oh. Oh, asa mo Yeah, ba? Mo baon sa ko, baon. Da, Baon sa ko, baon ko ning kontra nga maayo kayo. Oh. ba na? Oh, dara. Ako dara akong piliro. Bill na oh. Oh. Total sa diha. Okay. Yatis. Hanap Ako ni- matanaw ka ni kung sa ka kamaayo mo duwa. Amayaw kayo oy. Kita Sus. na kung duwa mo rin. Oh, awa. Ikuha na. Patay na. Ikuha. Kay yo, man sila nga makikita mo duwa. Ikuha Awa nila na. akong hero. Pilde sila ni. Ay sus. Ato tanaw na unsay mga hinigiban Sa star lang para mitik ni. Mitik ni ko ni ron. katong mga gamit nga mga item nga hinatag ni lolo sa una ay Ah, kito sus. kalimti. Mo to indot kay panggamit kay lahat ito. Asa ba ning item ah? Kani sapatos? Oh, kana sapatos, hindi butas. Butas? Oh, yung butas kay bugat kinang butas. Oh, kani ito sapatos, Sapatos, sapatos. Katong kuan ha? Katong sapatos ni kuan? Oh, kana nga oh. Oh, save. Oh, dayon kani isdan tani. Usa man ni espada? O kani para sagang. Ilisan na mga katong taming ni lapu-lapu Oh, gamitan pa to. taming dari espada. Oh, ikot na oh. Gamitan na mga Kani usa man ni. nang kayo ni isang goko na diha apila. Kayo? Oh, At sa ni kwan? Balmon. oh gamitan na. Lagi ito tarat sa balmon. Ay kan lolor ba na? Basig. Na, duta ni. Sakit eh, kwan eh. Ready na ko no. Patay na ni ron. Ready na. Kuan na jud. Kontra. Ha? Awa lang trada dia. Oh. Lakaw ta. Oh. Awa. Yeah. So, Asa na mga kayo kontra diha? na. Sunugong ko ng itlog ng kontra ron ha. Tatraw na to isay kontra ses. Bye-bye. Bye-bye ang kong kauban di kontra dire. Oy. Awa raw. Oy kay mga babae oy. Awa. Awa mulili Wana, wana. Awa. Pati ko siya abo rin kontra. Wa na. Kay kadiha. Ah, siguro dra oh. Kay na. Wa na. Oh, Wa na. Git sa isog diha. nagan mo na oh. Nagan. Nagan eh. Nagan eh. Nagan, oh. Tawa ko sa kakahawa no. Sus. Oh, oh, oh. Mm. Oh, Kuan na tigbasa. oh. Oh. Mm. Mura mag nahadlok ang kontra. Hadlaw kay di. Alay. Muli sa ko kay. Tago libon oy. Ako to kay dai kontra. Tago libon ba? Robot, robot. Mati mura mag-ungo ni kalitra magkawagtang. Pati wag to kay. Wa na. Tinggulilong ni. Siya patay Eh, mo kauban na. dali ko to kung kauban. No, tirawa di ba baka maos tagasan kay. Mati kasabot dali aning duha. Sabot lagi ka na madugay lagi. So, Awa yan eh. Sa pagpatay ko tao office blado. first blood na, namatay na. Sa mukas na di mo di ay. Itayin doa ni. Wapa makuha. Gana. Wapa makuha kong sapatos Ay, eh. hinaya mo dagan mo pag sapatos Ay, ayo. di mo hinay nga tinail pa man na. Ana unsa? Matunog kag lansang diha, na patay ka.
Tintanuso na imong hero patay na. Tuwa ko tayo kauban dito, magitabangan ang kauban. Saan to sundang? Oh, sundang. Ay, ka nang kutsilyo nga ayos ba? Kita ka na? Silyo nga is. Oh, dagan na. Gi, wana. Gi pati ah. Wana. Iski na matay ka. Kita ni kauban. Patay na giatay. Kanang cellphone nimo mabaho gina kay pati na naghanan patay diha sud. Ay, pabalsamar ko na yan. Oh, naghanan ng patay na baho lagi ng cellphone na. Okay, manghawra ng kontra day. How good town. Na, Ako kamao pa lang kumudua ana. So, tawa was. agbayra nga hulot Kita. at kamatay lagi. Wagi mahabilin na na. Malasa sagnaong ni mong ari masagka. Yes. Nga, Aso pati daghana. zero pa manoon mi ani noon. Pati daghana hamigas bantay diha pa akong kanang mga hamigas na daghan kayo. Nga, Yatay na. Winde mo na. Ana gud. Wait challenge. So, Bawa. may lag mabuhay na raw di na mamatay. Bawa, nakabawas to ito sa. Na, Hakan ni asa tayo ba dong? nakuha ng kuwan sapatos. O, kuha na patos. Ba na kusugin ang blagan? Batay ka na? Kusugin ang blagan? Bati ng sapatos. Oy, hinagim dagan katong sa Lazada. Malagi. Wangon ko nung porteri sad. Apatay. Wana. Katong sa Lazada. Wana. Asos. Liputan na yung mas. Sos. Wagi. Tiyan, namatay na. Wana. Daghan na sa itong kontraha eh. Shit, Matay. itong kontraha sa din. Wana. Ginon. Di. Gilopig yun. Gilopig yun. Gidaan magkuhan. Kusama Saan mo. ang gidaanan niya? Asos. Grabe yung tiyawas mga kontra. Ka, magumbilya ng kontra. Jag bumbilya. Bumba na ilang gipang daoy gipasan. Kita ko lang bumbilya ko. Nagkuha rin lang bumbilya eh. Wa na. Bumbilya. Sos nagbaklay. Nagtiniil naman lang na luya. Kita na eh. Ikaw hindi anak kayo. Sos. Eh, may kaya po kayo ka. Butas mo yung... Yung mga ipapalit butas man. Sos. Wa na gid nangasunog na gid ang kontrata. Wala na yung sa pag-field day kay paramedic ni. Tarawgon ko ni. Ang birto ni Saudi. Dili takadaw na eh. Balas kayo. Tara magduwa. Ay tayo ay kontra na nagos libon. Nanyago eh. Mga ambos na Nagos marunong libon ang kontra ni. kontra patay tani. Oh, Ako rin kuha ning kuhan. Bao na. Kaning bao ha. Kao ko rin. bao nga nawa naman. Matay kisam to. Kontra to. Patay mo ra magpulis. Kontra to kami. Lakriya wa na. Tara. Agoy. Oo, mandiri. Tabangan. Ang bao. Wa na gitirahan na wa na nasunog oy. Sus imang ka. Kabaw mo kwan. Di na kumutan-aw na wa ko sabot na duwa. Karo ni doon. Sige mga kamatay. Claro. Malasa sagnaong ni mo eh. Di na ko mo tanaw oy. Nawa. Surot na sagni. Bas ilan. Awa, dire. Balik ka rin. Tanawa. Sus, ngayon. Awa, nagkagin kong patay. Oh. Sa tutuhan mo na mo balik. Sigay lagi, sa mukan sa dito. Ako nito wason yun kay. Mitik na ni. Awa, kontra na mo. Mga rati oh. Mga ganahan niyang player. Nada rin. Ito ko no. Ginadaan niyang siya ko. Di-order na sada niya ako no. Nawa, saan tumatahan naman na mamutanaw dire. Kung yung karong magduwa kay mitik na yun eh. Usa ka star lang yun eh. Para mamitik na yun eh. Grabe boy bahaw. Ha, naaling gyapon si Deaw nagsigir gyapon duwa. Karon ka lang. Pakuyawan ka ni akong lantaka nga pati kusogag buto murag buto sa pusil ni Layla. Karon ka lang. Ano kuya mga? Bantay boy bahaw kay pusil ni Layla di ana nako. Samok-samok mga. Ikay hinungdan nagkapindi-pindi ko. Naadin ni mong pusili na ina. Balik diri. Naang sundan ni alukay diri. Bagong bayin. Dali. No.